So dara mga lods no. So naka-produce na ta og tuno sa lubi. So, mga pito taga may lods. Og magsala sad kog suka ron mga lods. Og diara to ang salaron nga nangka. Bukalan pa. Uy, aso-aso. Oh. Tayo pa na to. So ana lang ito ang tirada mga lods kay pobre ta. Ang gasa na itong tanglad mga lods. Para ito na ilunod. So ilunod na itong tanglad mga lods. So kailangan pala taon na ito nigmayo kay salad man. Ito ang suka mga lods kayo. Dagang kay siya o glaw. So dapat laon mo sa perminti. Wala pa ko kapanaka sa sangkutan na ito mga lods. Ada to yung ibudo mahal. Buak. So dapat salaon yun mo mga lods kay para makuha ang mga lawg sa limang suka. Na. Tapos sugasan nimo ang sudlanan nimo mga gagmay. So awa mga lods oh. Dagang kayo vlog oh. Dapat salaon din mo siya. Mga 3 kasalaan mga lods. Okay na na siya. Mawala na na yung lawg. So nagtigom ko mga suka mga lods kay magbuhat ko ako ang product nga masundri sukang akyat pangbutangan ako lamas. So pasensya sa kayo mo mga buyer o kumalitay. Kay ako asang tumanon ako ang produkto. So madungagan pa ni karon mga lods kay manaka pa to. Wala ka nagataan puso. Wala pa. Ito ko kasubok dito. Stop sa mo. Lods, muna na to ang absolute sukang akyat ni Masundre. So advertise ang absolute ani mga lods ha. Dapat sponsoran ko sa absolute ani. Sponsored by Coca-Cola. Sponsored by Royal. Tagana na ako sponsor. Oh, napatay Wilkins, napay Nature Spring. So daghang kay tag mga sponsor galon. Galon. Oh, diyan lang taman sa mga lods kay magluto pa ko. Oh, tarungan yun ang ambag-ambag. Bulad atong palito na. Ayo. Bulad, kahulakan. Oh, sige. Manaog. Ada tong lamas, ug daligo ko na mga bata. Ada. Ako. Hindi. Ano, sa bata palangga ni Papa. So, kailangan ato jud siyang durugon mga lods no kay salad manggod. Na. Sulod sa dito sa sulod na. Dali. Ana mga lods. Maprito po tayo sa kabuk bulad mga lods kay pait man. O man tay kwarta mga lods. So alalayan na to bulad, bulay. So asa mga lods. Prito na ta bulad. Nangka mga lods no. So naa. Ubuan na natong tunog mga lods, 6 piso. Na mga lods, 6 piso na ha. Sunod lamas mga lods. Sige. Oh. Asin. Dia taruh plaster ba? So ana mga lods, unta makakuha mo idea unsa pagluto bitsinan.
Mga pinubre ni nga tirada mga lods, mga idol. Gina, pagdali na nak. Makita kas kamera ron, naghubo ka. Ah, kita yun ang pisot ni mo ron. Dali. Palit og suka. Kay, di pa man aslo matong suka. Kaya nabaligya mo na tundaan. Tamat yan ay. Tamat yun. Ha, dyan luto si Papa ba? Kau, dali. Daw. Alo. Kalami. Lamian mo ani mga lods. Bulad. Nga. Bahaw na mais mga lods. O di ba? Sayang mo po ni bahaw na mais.